Nini na pre, makutasan pre. Kaya. Ay, bisa pag kaning tiyan, dakong tiyan ako. Asa mo tag isna kaniya? Abi, ano daw, Gagawin makagano taron humang ni. Gusto mo kin sigla kaway. Wa may kamaluya nga tiyan, dakong ay tiyan ako. Sak may tiyan. Dami kumay. Premas mo dito. Ako rin dako ani siguro dai. Dalaka mo kang tiyan mo. Taas mo kay oras at. Ako no. Yung sigla kaway ni. Nini na tagod. Di mana? Guton ba ko pin? Sa kita lagi taron. Kuha lagi. Uy, lah. Lah. Eh, kapihan eh. Sulis. Si Bayolet Pupihos. Napinudo. Lah. Kapit to eh. Oh, okay. Namo Bago kayo? Namo ko kwarta ka. Pungko lang dia, pungko. Ah, sige sige. Nang gibat siya yung. Pungko dia kaya tuloy mo ato sendiri. Ay, sige, mao man sa imo hagod. Pungko dia. Sige dia Ayo. buhat kami diri. Ayo. Uy, maing hapon. Namoy ka nang Kasi atuan kape niyo. mo ba? Magpatimpla ta may kape mo. Unsang kapihan inyong gusto? Kape nga lang ito, ma'am. Kapaday kapi nga ito nga Ay, brown kanang man na. puti-puti ba? Aw, Mix na siya. coffee meat nga na. Ako pimit na. Ano sa kay mo na ma'am? Ay, may tulo ka serve. Palihog kog serve ani nila dam na mo palit. Tulo ka Pahat tindira order. eh. Kapag itindira din. Sarata. Tulo ka order daw ilahan magkuan sila coffee. Coffee, Okay, ma'am. Tulo ka order. tulo ka order. Nya madam ko. Nya ako gisugo sa kong tindira. Pwede day na. Oh, pwede na. Uy, Wala. Ako'y madam nya ako mong sugoon. Pwede day na. ano nang paglikram mo? Ato na lang silang serban. Sige. Kay tulo ra ba sila kabuok niya nagpaabot ra ba sila? sige. Sao na maikog. Sige, ma'am. Mo na to kong order ha. Sige sir, isulod na nga mo. Order na siguro to. Pre, order ko kape, pre. Order ka na. Sa madugayan ni mo eh. Ang tindira. Wapa ka istanan. Nadaan palagi ko. Siksik niya kayo. No, Malaya. Siksik talaga. Alam niya lawas lagi. Galing ko din kay paabot pa piti gutumay. guwa na tagi pagbarako ni ay. Ikaw mo din Dili, kay. magwa mo ko mag-speak nga. Ang tindira, gwapa di kayo. Agto na ko. Agop ba lagi. Mo din, Siksik. mo din share mo to dito. Ora, di ka pagbanon. Di, wala ko nag-speak lagi. Timing lang yung nga. Ang tindira mo. Diba, tayo gwapa ka ay tindira. Bland di ang buko, bland ba? Mas siksik kayo. Di ka to engkanto pre. Dili. No? Mo ka ni. Way pili ni. Basta. May klase. Okay na ako. Kape rin mo yun. Gerde wala ko ni pan. Huwag may pandri, huwag may kiri-kiri. Bugbahog Ay, sa to. kita-kita kang kape ra. Kape rin kinulo. Mutana ko na ba? Gerde order ka na pa kay kabayad. Kung pa, kung saan po ka salig. Kay Saan ka? Pero pagara ni mo kinamay chicks. Ay, sus, siwa pa dik na. Dahil Pagtangan mo, bot lang. Adi, baga ni. Oh, bagag naw. Tama. Uno na si. Mo ni gerde mo. Adara inyo hang kape, sir. Abot lagi daw. Oh. Wow. Ingnan kita tika nga. Kurog lagi ka sa imong kamot lagi ma'am. Kana nakakita mo din ko gwapo. Ala. Guwapo si kay pre. Gwapo. Thank you, guys, sir, ha? Gwapo kayo. Guwapo Sige, ma'am, tindira. salamat. Guwapo pang Ingnan ka tika nga. Sino sa? Siksik, ayun. Gwapa kayo eh. ibog, naibog mo sa Google pre. Na-apel sa ka. Gid lang mapay para nimo lang ha. Ano ba? Ako ra ba yung orderan eh? Inita ron ni. Inita ron na mainit ya. Kuan. Oh, sa already. Sige. Auto. Wa man tay lang. Grabe yung sakto ba na lamay? Sukar ba? Ang katong gaton mo ti sakto. Ay tama kayo eh. Sakto na to yada. Guwapa kini tindira. Ikaw. Ang kape. Guwapa sad. Dili ba kay? Ang bato ko batag. Matay hapon. Ato ni. Saan na ato ano to? Birthday? Aw. Kaon. Saan na eh? Oh, Dad. Pre. Saan mo na? Kapit mo din. Asa mo? Ato lang may subo sa gigi. Na may kuha ko niyo itong kuhan. Pining isda ba? Da. Kapit mo din. Okay, magsubo-subo kami nga rin. Nakuha na eh. Portahan mo ni. Kapit na. Na. Ah, say pa na eh. Sige, parking na naman. Pagi na, pagi. Ano sa mga dede? Nga pili na. Okay. Punggo. Bangka oh. Kapit na ba kay? Ang panahon na ganun. Tugno-tugno Di gamay. lagi ka ni babaw. Ato mi sa ibabaw gikan niya. Nga rin may subos kay
Palit yung isda, magsubasog sa mintulo dre. Ay, tawag ka niya. Oh, mas mayroon mga ping nga. Mungkot. Pero ang gil to eh. Ha? Siya ang Sila libala. bala. Ako bayad. Bala? Ako bayad. Oh, sige, order ko. Order ko. Tulo may kabok. Tulo may kabok among kape. Tulo ma among order. Sige. Ngari may pre kay murag Sige. Kuyawan mo kuha na grupo ha. Pre murag naa mo gini anomalya yung grupo ha. Ngari lang pre. Ha? Mo ba? Ya amang kape nga. Di order mo. Pre. Ano? Pag Di ko ang pag. Ha? Kutaw pa. Pagsure. Ya kay ikong tayo. Kutaw pa eh. Dugaya gula ng kape ha gud niya. Lagi ay what na diya. Asa ba itong chicks ni mong gwapa lagi? Gayam tumari. Nangita naman ka nga natin. Serve. Timplahan sa kuwan. Timplahan, Kape. Timplahan sila sa kuwan. Wa ko kaklaro ato na. Asa may chicks dia. Lagi. Ay, tindira. Diri. Tindira, gwapa kayo. Tindira. Amerikana buhok ba? Ay, Amerikana gikan sa Hawaii. Kami kay bukid. Murag Brazilian ba? Pakasirok sa nito. Wano apil sa gigapong ka. Inyo ba sa lami kuno buhok mo sa masukan na siya nasal. Pwede ka sa buwan sa buwan. Sige na, dali na to. Ko kasi na kang kape dito. Kamu dia, may mo kay nagkape-kape nimo kami wa pa kita order. Asa na magkape ani? Pre, Crispin. Bagit. Gitimpla pa. Gitimpla. Nana mo din. Sir, kana inyong coffee, sir. Magalanganin. Kagwapa dia ni tindira re, tinuod gyud ang gisulti ni Crispin day. Na. Ya, sir. lami kay buhok Thank eh. you, sir. Maibog mo sa daan ka. Pre, salamat yan kape, pre. Sige pre, may problema. Kapangape kita nga rin. Inom po. Sindiro ni. Ako rin bahala. Kagamay ani. Bagga ni ko ano? Bagga tanan. Hapit naman da. Moman. Wala yung ng kape. Wala ka unta. Ako manuman ako ah. Hindi, asa na sad. Bayuta ng animal eh. Sanay chicks mo, bugpulidugay. Init kayo. Init ni payong, pangungo sa payong niyo ko ano, init mo ka. Paso akong daw sa Apollo. Mura ni init kidag uman. Init ni payong to. Kung ito tayo pwede, init kayo. Init niyo. Alam niya kape kay. Kani ka bang hindi kita mo bayad ba? Hindi mi agad gani mo. Naman ko. Sir, Uy, maningin na day ko sa inyo hang coffee. Wala problema mo. Bayaran ta na ron. na, bayad na kay. Kinsa may mabayad ninyo po? Akan ni siya, sanay siya, okay. Ikaw day, sir. Ako bayad. Pre, yanang Pre. Ato na. una lamig lakaw niya, pre, kay magpahit pa may isa sa ubos, ha? Sige, Sige, sige. sige. Pre, salamat yun. Okay, kami, sunod mo yun kay. Wala na meron. Sige. Lakaw niyo. Anak yan, uli na. Sige na, pin, bayarin na kay. Tapi kapaabot. Paabot Asa ba? naman imong bayad, sir? Kadugay Bayad pa lagi ninyo ko lagi. bayad, sir. Bayad lagi ko. Ano kaya mahulbot ana oy? Isang kwartan ko di ay. Bili mo kwarta di ay. Lakaw lang tapi. Oo na, lakaw lang may kay. Mao na ron. Pagklaro diha, sir. Uy, Ma'am, bili din akong kwarta gyud. yung sound man na, sir. Ay, una mi diri. Una mi diri. What man yung Dili bahala niya? makakabayad. Kung saan man na nga, dili makakabayad. Napasensya gyud ma'am kay kung kwarta na bilin gyud. Mahugas na lang kang plato, sir. Okay raman siguro to si madam. Na. Kumaka ni order pa ko niya. Kung kwarta di na bilin man dito, man diri oh. Mana, patuga kang order niya. Dili day kakabayad. Ma'am, pwede ra mo. Ako li hugasan ni ma'am kay Ipusa na diha, ipusa na diha. Imo pa kung gipa-serve-serve kapoy kay sanan. hugas na ko dahil. Wala bilin ang kwarta sa noon nga. Teka lang, iwasan to doon. Sa hugas mo. Gas, hugas. Malasay na. Nagbilin ko ng kwarta noon. Ano? Wara ba ko'y? Ang nakahugas ng kahada.